Hapsay ug malinawon ang pagbukas sa klase sa mga eskwelahan sa Central Eastern Visayas karong adlawa. Ano report? Base sa datos sa DepEd National karong adlawa, moabot sa 19,870,531 ka mga estudyante, lukop nasud ang nagpa-enroll para sa school year 2024 to 2025. Kapin sa 1.3 million nga estudyante ang gikan sa Central Visayas o kapin sa 828,000 sa Eastern Visayas. Apan sa monitoring sa DepEd 7 anaana sa 96% sa target enrollees nga 2 million ang nakapa-enroll. Sa unang adlaw, gawa sa minor problems sa late enrollees, malampuso ng pagbukas sa klase. Kumusta tong first day? Karon? Okay. So far, so good. Sir Alan, nindot na po na pagpahigayo, no? Kuan na ta, mga 96%. Nato ang target nga 2 million. So mga between 1.7 to 1.8 million ato ang naanang nagpa-enroll o ng eskwela. Adunay pipila ka mga magtutulo sa probinsya sa Bohol ang migamit og lapel sa pag-abli sa klase. Sama na lang sa Dr. Cecilio Potong National High School sa Tagbilaran City, nga adunay 3,677 nga mga estudyante sa grade 7 to 10. Ogo sa nila si Teacher Michelle Bunga nga adunay 40 ka mga estudyante. So having been in the 40 students in one section, if I will be using my voice alone, it's not clear for them. So to make it clear, to make it more audible, so I'm using this lapel. So it's a big help, ma'am? Yes, very big help, especially during peak hours when students are roaming around. So during class activities or group activities, lapel is very useful. Hanay nga gibuksan ang klase sa tanang tunghaan sa Sikihor karong adlawa. Gibisita sa DepEd official ang 83 ka mga eskwelahan sa elementarya ug high school sa probinsya. Kini aron masiguro nga hapsay ang pagsugod sa klase. Nagtinabangay ang lain-laing stakeholders, lakip na ang mga empleyado sa Sikihor Parole Administration Office para maandam ang mga eskwelahan. Dako na kong kalipay na maayo ang pagbukas sa tuwang mga eskwelahan dili sa probinsya sa Sikihor. Welcome back to school sa tanan nato nga mga estudyante. Hapsay usabang pagbukas sa klase sa Ormoc City. Gikan sa Kapin 71% enrollees sa pagbukas sa klase nang hinaot ang buhatan sa DepEd nga mosaka pa ang gidaghanon. Sa datos sa Ormoc City School Division, anaa pa lang sa Kapin 55,000 ka mga estudyante ang nagpa-enroll. Sukad gibuksan ang enrollment Enero karon tuiga hangtod niadtong Biyernes. Oban ni Clans Gabuti Nogrod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.